Thanksgiving Day, Maranatha Bible Church, Tagolwat. Merry Christmas! I love you. Sa among mga ginikanan, si Perta, mga paryente, sa inyong pastor, sa tanang membro, nanginaot mi nga sa inyong pagsaulog, sa inyong pasalamat sa Ginoo, magmalampuson o tinuod yun nga ang Dios ang mapataas sa inyong pag simba o pagdaig kaniya. Og salamat sa Ginoo sa isa ka tuig nga iyang gihatag sa inyo, og sana magapadayon kamo sa pangalagad kaniya. Ang kanta nga nag-ingon, walay paglubad, walay pagluya, kay basin unyang mahikalitan ka. Kaya magapadayon, walay sibog, hangtod na makita ang naong ni Jesus. Merry Christmas! Bye!